Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBC, amo na sab kamong pagadapiton sa pagmahating sa tak ng tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Nga mo'y magkapagatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo. Magapanginaot nga nakapagpalo na nakamustag sa tagsan niyo ka mga lingkuranan o banusod sa tagsan niyo ka mga reducista sa inyo ni ana. May niyo magamit sa higayon na karon pagtulon sa mga maturan na puro lamang mga nakasulat sa Biblia. O kung may mga basahon man nga mga referensya nga mga pagbasahon ka na dili ron sa pako na Biblia. O kini nga tulumanon, mabati ninyo sa Power Region, sugod kita alas 7 gabi, mulungtad hangtod sa alas 8 sa gabion, o sabay ko rat Radio FM Balingasag. Mabati usab, magsugod ka na sa alas 8, mulungtad hangtod sa alas 9 sa gabion, o sa Radio Ultra. Mabati usab, magsugod sa alas 10, mulungtad hangtod sa alas 11 sa Kabuntagon, o sa Teleradio RPN. Mabati, magsugod sa alas 12, mulungtad hangtod sa Launas Kapunon. O rin sa Mindanao, sa Visayas, Syria, dunay 26 ka mga registisyon. Hindi na ang programa sa PBC mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O din na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalaan ug mga kaigsuunan? Kini si Brother Jiggy Macarayo makiguban sa pagtuon sa kamaturan aron ang mihatod kaninyo. Aron nila sa paglangay ihatag ko kamo sa uban pang mga ministro. Kumusta usab ka mga kagilaan ug kaigsuonan kani sa mga lagad sa kahanginan, Brother Lloyd Badera mo sa makiguban kinyo ni ining takna alang sa pagpadangat sa kamatuoran ug karon paila pang kauban pang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kaigalaan o kaigsuunan kani sa binyong alagad sa kahanginan, Brother Robert Jan Maturan ng Piedad, nga mausab nga makiguban kaninyo ni ining takna aron sa pagtuon ug paghatod kanyo sa kamaturan ug magpaila pang ubang ministro. Kumusta kaninyo mga kahilaan o kaigsuunan kini sa si Brother Romira Macamos, tambayayong nisab karon sa paghatod kanyo sa kamaturan aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. Ug karon magpaila pang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga galano mga igsunan kayong walagan sa kahinan Evangelista Brother Jestrel Macarayo nga mga usang magiguban tagna aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgod sa team. Ninihiyo na karon mga kaigalaan ug mga kaigsunan ang atong pagaisgutan ang kabahin may tungod sa padayon nato o sa atong buluhaton nga mga ministro sa PBCM sa pagpadayag bahin sa kasiguruhan sa tao inigabot sa tukma nga panahon tungod kay nini karong dagan sa atong panahon karon ang mga ilhanan diin gipasidaan o mga tagna sa Biblia nagakatuman o kana gipasidaan daan sa mga nakasulat sa Biblia ug ang mga alagad sa Dios kapag kulang ka sa pagpahibalo niya na ang mahitabo nga ultimo ang mga alagad sa Dios mahimong mapaninglan sa Dios pagkakulang ang alagad sa Dios sa pagpahibalo sa kamatuoran kung hain ang kasiguruhan sa tao. Atong mabasa na unang-una basahon ko sa pabor ko ang Biblia diri sa nakasulat sa Ezekiel kapitulo 3 bersikulo 18-19. Sa diha nga ako moingon sa taong dautan sa pagkamatod ikaw mamatay ug ikaw wala maghatag kaniya og pagpasidaan ni magsulti sa pagbadlong sa dautan gikan sa mangilad niyang dalan aron sa pagluwas sa iyang kinabuhi ang maong tawo nga dautan mamatay sa iyang kasalanan apan ang iyang dugo pagapanilngon ko diha sa imong kamot. Apan kung ikaw magapasidaan sa dautan ug siya dili mobiya sa iyang pagkadautan ni sa iyang dautan nga dalan siya mamatay sa iyang kasalanan apan ikaw naluwas mo ang imong kalag. Kana ang pruiba nga ang mga alagad sa Dios dunay dakong responsibilidad. Pag-abot sa tukmang panahon, pagka ang mga anaa sa nahibalo sa kamatuoran, pagdili nila kana ikasulti ngadto sa mga tao nga wala masayod. Pag-abot sa tukmang panahon magkinaunsa man ang kinabuhi sa tao nga wala masayod sa kamatuoran ni wala siya mahibalo kung unsa ang iyang nabuhat. Munay giingon sa nakasulat sa balang kasulatan. Pag-abot sa tukmang panahon pagapaninglon sa Dios ang kinabuhi sa taong inosente diha sa mga alagad sa Dios. Kana ang atong nabasa sa Biblia. Mao nga ang mga ministro sa pagtulon ang PBC walay lunga sa pagpahibalo sa bisan asa nga mga rejustice ug paminawa ng among programa sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi kanunay namo gipadayag ang dagan sa panahon ug ingon man ang mga panghitabo matag karon og unya nga mga kahitabo ingon nga kana kung mahitabo munay giingon sa balaang kasulatan sa Biblia nga pagkapahayag walay pagasayloan bisan usa ka kudlit usa ka tulpo hangtod yun kana matuman na bakit ay pruiba na brad dyan nga ang mga gikudlit gibutang ag tulpok wala gyud mosipyat ana kung dili kana gyud matuman gyud na brad dyan Matuman gid kana Brad Macarayo. Ug ato ra nang basahon diri sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 18. Kaysa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta.
walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa na lang kakudlit o sa katulpok niini hangtod ang tanan matuman. Unsa may gilatid, unsa may gikudlit diha sa Biblia. Unsa may gibutangag tulpok, buti pasabot gibutangag tulpok, moabot diha ang gikudlit. Pag-abot sa tulpok mahitabo nga mahitabo. Unsa man ang gikudlit diha sa balaang kasulatan. Kana ingon ana nga sistema. So kung adtuan nato kung maghisgot og dagan sa kapanahonan, panahon sa mga apostoles, sa ilang pagpasidaan, sa unang panahon moabot gyud ang mga panahon sa kalisdanan. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd nga moabot gyud? Daan pas panahon sa mga apostoles, nagpasidaan na sila nga dunay mga kalisod nga mga panahon nga moabot sa umalabot nga wala pa sa ilang panahon kung dili pala abuton gipasidaan na daan ni Apostol Pablo. Ani ang prueba, Brad Macarayo? Basahan taong nakasulat dahil sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 1, lapos tangadto sa 4. Yun ka na sa pagpahayag. Apan sabta kini, nga unya sa kaulahi ang mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga malisod. Kaya ang mga tao unya, magmagahion man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan, walay gabalos, dili Diyos nun, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo, mabudhion, madali-dalihon, tigpaburot, mga naigugma sa mga kalipayan inay sa Diyos unta hinuon. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw, nga giingon sa kaulahiang mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga malisod. Pag ingog, muabot ang panahon nga malisod, sa kaulahiang mga adlaw, klaro, nga kana tagna. Gipasidaan niya, muabot ang mga adlaw, sa kaulahian. Sa ato pa, ang gitarget niya, sa wala na sila diri sa kalibutan, niining atong panahon, apil sa pagsulti ni Apostol nga si Pablo. May mga taras ang mga tao, may gugmaon silang kaugalingon, hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukyon sa mga ginikanan. Walay gabalos, dili Diyos nun. Sa pagyon, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo. Kana, mao ang atong nabasa. Dunay gisulti si apostol nga si Pablo nga giingon nga moabot ang panahon ang usa sa mga taras sa mga tao walay pagbati sa paghigugma. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, atong nungtan, muabot sa kaulahi ang mga adlaw, arita, mukuha tag sampol. Kining gingon ni Pablo, sa kaulahi ang adlaw, muabot ang mga panahon nga malisod. Unya giingon dayon nga ang mga tao naa dayon nga usa sa taras sa tao wala nay pagbati sa paghigugma. So unsa dayoy mabuhat sa tao? Gumikan kay wala may pagbati sa paghigugma, daan pa sa nakasulat sa daang tugon sa wala pa moabot ang panahon sa mga apostoles giunsa pagpahayag na Brad Israel. Niya pagpahayag Brad Macarayo tong Tungod kay ni moabot man ang panahon nga ang mga tao na ay wala na dili na mobati sa paghigugma. So ang uban unsay mabuhat nila Brad Israel? magbanhig na din sila dugo Brad Macarayo. Niya atong basahon diri sa nakasulat sa Proverbio Kapitulo 1 versikulo 10 kama nato Hangtod 11 kama nato 15 ngadto 16 gingon. Anak ko, kung ang mga makasasala magaulog-ulog kanimo ayaw pag-uyon kanila. Kung sila moingon umuban ka kanamo ug managbanhig kita dugo. Managbanhig kita sa tago alang sa inosente sa walay pasikaran. Busa, dunay giingon daay post kadiot Brad Israel sa gibasa mo 10:11 nga dunay giingon kung ang mga makasasala magulog-ulog kanimo anak ko ayaw uyon kanila. Nagingon din kung sila moingon umuban ka kanamo munay ilang pag-agni na. Managbanhig kita alang sa dugo, managbanhig kita sa tago alang sa inosente sa walay pasikaran. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Unsa dayon ang tambag sa Dios didto sa naa sa matarong Brad Gisrael, ipauban ba o dili? Dili Brad Macarayo. Niya atong basahon diri sa nakasulat sa 15 pagpadayon gingon. Anak ko, ayaw paglakat sa dalan uban kanila. Ilikay ang imong tiil sa ilang alagianan, kay ang ilang mga tiil nagadalagan ngadto sa kadautan sila nagadali aron sa pag-ula og dugo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, kanang gitawag diha nga giingon sa bersikulo 11 sa kapitulo 1 sa Proverbio gitawag kumuingon sila managbanhig kita alang sa dugo. Kung sa English na, kung adtuan nato ang ubang translasyon sa English,
Brad Lloyd, giunsa pagtawag ka ng gitawag og managbanhig kita. Giunsa na kana pagsulti. Giyon ka nag kuan Brad Makaray ambush. Oh, sa Sa James Moffat translation. James Moffat. Unsay prueba ano yung prueba Brad Makaray? Basa na to yapon sa Mario pong citas. sa Proverbs chapter 1 verse 11. Okay. Yes. Brad Makarayo. Mao kaning nasulat Brad Makarayo. If they say, "Come with us, let us lie in wait for blood. Let us ambush the innocent without reason." O busa, gitawag na rin nag-ambush. Unsa, kanang gitawag og managbanhig kita sa dugo alang sa inosente sa walay pasikaran. Kana mo'y atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Og mga bati nato kana sa mga balita nining ato karong kapanahunan. Mugawa sa telebisyon, dunay mga ambos-ambos. Muna mugawa sa mabati nato sa mga balita sa radio station, sa ubang dapit dunay mga ambos. O kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Unsa pa ang dugang prueba nga gipasidaan-daan sa Biblia, Brad Rumi, nga kung ang atong Ginoong Kristo mo'y pasultihon, walay pagasayloan, ang tanan matuman. Unsa pa yun gawas nga naana ang mga tao sa ang uban wala nay pagbati, natos yang isig ka tao mohimo sa pag-ambos magani na gani ang ato nabasa sa Biblia. Ug unsa pa yun ang panagna nga ang kaulahi ang mga adlaw kining atong kapanahunan karon nagakahitabo og nagakaduol. Brad Rumi, unsa pa yun ang gisulti diha sa balaang kasulatan? Brad Rumi, tanaon ta sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ato lang basahon Brad Macrayo kay nakasulat sa Isaiah sa iyang kapitulo 26. Siyang bersikulo 19. o 19. Ingon ini ang pamahayag. Ang imong mga patay, mga buhi o ang akong mga minatay, mga banhaw. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, palihog ko pagbasa Brad Rumi sa kapitulo 26 bersikulo 21. Palihog pagbasa. Ingon ini. Kaya niya karon si Hiuba muan higikan sa iyang dapit aron sa pagsilot sa mga pumuluyo sa yuta. Tungod sa ilang kasalanan, ang yuta usab mupakita sa iyang dugo ug dili na mutabon sa iyang mga patay. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitinaw nga giingon nga ang yuta mupakita sa iyang dugo ug dili na mutabon sa iyang mga patay. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mo gani na nga dunay mga balita nga atong mabati. Dunay giingon diha nga dunay balita, dunay mugawa sa Facebook, sa YouTube, mugawa sa balita sa telebisyon, pwedeng pangita sa mga tagtungod. Pila pa kaadlaw usa mabangalan, usa pa makita. Ingon ana nga sistema, pahimutang sa tago nga dapit. Oh, human gibuhat ang krimen. So daghan na kay nato nga saksiyan nga balita na sa telebisyon. Ingon ana nga sistema, kana pa sidaan nga giingon nga ang yuta giingon sa pagpahayag, mupakita siyang dugo og dili na mutabon sa iyang mga patay. Og giingon sa balaang kasulatan na agani nga gipasidaan-daan sa Biblia, wala pa ang atong Ginoong Kristo. Ha? Daan pa gisulti sa panahon pa sa mga propeta sa unang panahon nga duna gani mga patay nga igasalibay sa hilom. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy? Ang prueba niya na Brad Makaraya ang basahon ang Amos kapitulo 8 bersikulo 3. Ug ang mga awit sa templo mahimo mga pagbakho ni adtong adlaw nagaingon ang Ginoong Jehova. Ang mga minatay madaghan sa tanang dapit sila igasalabay sa hilom. Busa sila igasalibay sa hilom. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw. Klaro, balikan ko pagbasa ang gibasa ni Brad Jiggy. Unsay gisulti? Ang mga awit sa templo mahimo mga pagbakho ni adtong adlaw nagaingon ang Ginoong Jehova. Ang mga minatay madaghan sa tanang dapit sila igasalibay sa hilom. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Dunay uban nga mga nahitabuan tuwa dito ang gibuhat ang krimen, ang uban nito gisalibay sa paghilom. Ingon ana nga sistema. Kung adto kas Isaias, mutoy giingon nga dili na mutabon ang yuta sa mga patay. Mao nang giingon ipang salibay dito, gipang taguan ang uban nga gipanghunusan sa kinabuhi. Maambos ka man og kana mugawa sa balita, dunay gipangpatay, isalibay sa hilom, matag makita nato na og mabati nato na sa mga balita sa radio station og sa telebisyon.
ibutang nato sa atong alimpatakan. Biblical speaking, munay giingon diha nga kana nakasulat na. Kung ang atong Ginoong Kristo mo ay pasultihon, munay giingon sa Biblia nga walay pagasayloan bisan usa ka kudlit usa ka tulpok hangtod ang tanan matuman. Karon, unsa pa? Giingon man ni Apostol Pablo sa kaulahi ang mga adlaw, muabot ang mga panahon nga malisod. Kana bang panahona sa usa balang kadapit nga kana muabot ang tubag dili sa upat ka suok sa kalibutan. Upat ka nasikuhan sa yuta, muabot ang kalisdanan. Mabukid ka man og mapatag ka man og masyudad ka man, muabot ang kalisod bisan pa sa mga palaliton. Unsay prueba ni ana? Basahon ko, pabor ko na ang Biblia diri sa Ezekiel kapitulo 7 bersikulo 1 ang akong pagabasahon hangtod 2 ikama nako sa bersikulo 5 lapos nako sa bersikulo 7 niya basahon nako ang 11 ug 12 og basahon nako ang 15 giingon sa pagpahayag labot pa ang pulong ni Jehova midangat kanako nga nagaingon ug ikaw anak sa tao mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova ngadto sa yuta sa Israel usa ka katapusan ang katapusan miabot sa upat kanasikuhan sa yuta sa bersikulo 2 ang katapusan muabot o miabot sa upat kanasikuhan sa yuta sa ato pa four corners ha upat ka kanto four corners sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia ang katapusan muabot mutong giingon ni Pablo sa kaulahi ang mga panahon muabot ang mga panahong malisod unsa nang mga makita dayon diha sa bersikulo 5 ug 7 mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova usa ka kadautan ang maulamang nga dautan tan-awa kana miabot na usa ka katapusan miabot ang katapusan miabot na kana nahigmatabato kanimo tan-awa kana miabot ang imong pagkahinukman miabot na kanimo o pumuluyo sa yuta sa ato pa diya sa pumuluyo sa yuta muabot ka ng panahon nga malisod nga mao nang giingon muabot sa upat ka nasikuan sa yuta o pumuluyo sa yuta ang adlaw nagakahiduol ang adlaw sa kagubot ug dili sa malipayong pagsinggit diha sa mga bukid duna na dayoy mga kagubot-gubot sa atong nabasa ug duna dayoy dili malipayong pagsinggit diha sa mga sa bukid kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia kana ganing gubot-gubot bisan pagani og maglantaw tas Facebook bisan maglantaw tas telebisyon bisan pagani kun atong lantawon ang sampo lang tali sa Pilipinas o sa China tan-awa gani ang sistema dagana ang mga makita nato bisan pa sa YouTube, mugawas bisan pa sa balita, sa telebisyon. Kanunay mabanggit, kanunay mahisgutan. Ang naa sa Spratly Island, West Philippine Sea, tali sa Pilipinas o sa China. Kana ina na nga sistema. Unya unsa pay giingon sa bersikulo 11 ug 12. Ang pagpanlupig mibangon sa pagkahimong usa ka sungkod. Sa kadautan walay usa kanila nga nahibilin ni sa ilang panon sa katawhan ni sa ilang bahandi ni aduna pay pagkahalangdon sa taliwala nila ang panahon miabot na ang adlaw nagakahiduol ayaw tuguti nga magakalipay ang pumapalit ni bagasubon ang pagbabaligya tungod kay ang kasuko anaa sa tibok panon sa katawhan ni ana doon na po'y giingon nga pag-abot sa katapusan ang giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan gitinaw unsa pa na gisulti din sa Biblia, Brad Jisrael? Nihatong basahon Brad Makaray sa pagpadayon, Dres 15, dayon ikama na sa sa 15 atong basahon sa pagpahayag. Ang espada anaa sa gawas, ug ang kamatay, ug ang gutom ania sa sulod. Kadtong atua sa kapatagan, mamatay pinaagi sa espada, ug kadtong atua sa syudad, ang gutom ug kamatay, maoy mulamoy kaniya. Bitinaw. Dunay giingon sa pagpahayag katong tuwa sa gawas ang kamatay gutom anaa sa sulod o katong tuwa sa kapatagan mamatay pinaagi sa giingon sa pagpahayag o katong atua sa syudad ang gutom og kamatay moy mulamoy kaniya duna di ay giingon sa nakasulat sa Biblia kapatagan naa sa syudad naa na ang kagutom na ang kamatay nga napoy giingon nga dili magakalipay ang pumapalit sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia matag karon og unya ang mga pumapalit gani do na gani mga ang uban mo ingon mas dako pa man ang atong gasto sa atong sa atong magasto sa atong inadlaw nga panginahanglan kaysa atong kita matag adlaw
Kana ang prueba mo nga na usahay magakahutdan pa. Gawas atong adunahan. Katong doon ikakaya. Pero ang uban halos mahutdan. Tungod kay nagakasaka, nagsaka o nagpataas. Ang mga palaliton. Ug kana, kung atong lantawon ang Biblia, kana gitagna na. O kay kana gisulat, mahitabo yun na ug walay pagasayloan. O na, gisulat na. Ang tanan, muna giingon, wala na'y nakulang. Ingon ana nga sistema. Muna nga ang mga alagad sa Dios, dakog responsibilidad, tali niya ng mga bahina. Kung doon ay mga pangutana, nga no nagakitabo, okay mo ay panagna sa Biblia. Ingon ana nga sistema. Nanadayo giingon, nga dili na malipay ang mga pumapalit. Sa atong nabasa, nga nakasulat sa Biblia. Ni pagasubon, ang nagbaligya nga no, musaka ka man ang presyo, muubos ka man, dili na balihon sa naa sa mga negosyante nga no, naaman sila ikakaya, nagnegosyo gud sila. Ingon ana nga sistema. Busa, dili sila masubo, mutaas man ang presyo, dili masubo, ano, naman sila baligya. Katong mga kabos, pilit po nga mo palit, bisa nagsaka, ano, gikinahanglan magyod sa ilang inadlaw nga pagpanginahanglan diha sa ilang panimalay, diha sa ilang pamilya, o para sa ilang pamilya. Ingon ana nga sistema, unya unsa dayon, ang hinungdan nga no Brad Israel, nga dili naman malipay ang pumapalit, unsay rason nga gilati diha sa Biblia. Tungod kay mataas na kay presyo sa mga paliliton, Brad Macarayo. Ni atong pribahan dres nakasulat sa Proverbio kapitulo 20 bersikulo 14 gingon. Dili maayo, nagapamulong ang pumapalit apan san makalakaw na siya sa iyang dalan unya siya magapangandak. Busa doon na day giingon di ay sa Biblia di ay nga dili maayo. Doon na day giingon sa mga nagpalit nga niingon sila dili maayo. Unsay gipasabot nila nga dili maayo, Brad Israel? Niya tungod sa taas kayo sa bili, Brad Macarayo. Maura gyapon nga sita sa itong pagbabasahon apan ang Biblia nga itong pagbabasahon ang sa Biblia sa Gitawag og maayong balita Biblia. Biblia sa Katoliko Bible, Brad Macarayo. Niya sa panultihon kapitulo 20 bersikulo 14 giingon sa pagpahayag. Ang pumapalit kanunay nga nagabagolbol nga taas kayo ang bili apan inikuli niya magapa garbo nga nakahangyo siya. Busa, ang gipasabot di ay nga dili maayo. Unsa di ay igiun lang nga dili maayo ang Taas ang bili, Brad Macarayo. ang mga presyo di ay sa palaliton. Ang pangutana, pagsaka sa presyo. Kung dili na to hunahunaon o lingion ang nakasulat sa Biblia, murag makaingon kita nga matay nga nung na yun ani man nga sistema. Pero kung atong lantawon ang nakasulat sa Biblia, kana panagna, gipasidaan-daan. Dito ni Pablo, sa kaulihang mga adlaw, muabot ang panahong malisod. Kana gitagna nga giingon nga bisan pag pumapalit, dili magakalipay. Muingon sila dili maayo ang kataas sa presyo. Tiya mo ato mga nangaging bulan, ultimo lamas, puwerteng mahala na, ultimo sibuyas Bombay, nakaabot gyud ang kilo og 800 na tanawa. Muna giingon nga grabe unsay isulti ay daginot na lang mug lamas kay ngano puwerteng mahalang lamas day na gyud maayong presyo. Kana manggawa sa baba sa mga pumapalit o sa mga consumer tungod kay kana gitagna na daan sa nakasulat sa balaang kasulatan. Pero ang uban po Brad Rumi, kay naamay pagsaka sa presyo, unsa po dayo buhaton po sa uban nga mga naa nagnegosyo, Brad Rumi, unsa po'y nakasulat sa Biblia nga gipasidaan, wala pa ang panahon sa atong Ginoong Kristo gisulti na daan. Rason gigana sa mga tao ang nagtipig sa Unsay rason? Tungod kay nagmahal ang mga paliliton. tungod kay ang uban nila nga mga stock butang ta bugas. Ay i-stock nila sa dagkong budiga. Unya pag humana karon dito na ipagawas pag musaka na ang presyo. Kay man nagnihit ang atong bugas. Sabi, unsay prueba ni anak Brad Rumi? Ato lang basahon kining Biblia ang Katoliko dinhi sa panultihon sa iyang kapitulo 11 bersikulo 26. Balikason sa mga tao ang nagtipig og bugas aron ibaligya nila ini tubo sa presyo apan daygon nila ang magbaligya niini. Busa nga no. Daygon. Tungod kay pagpalit nila
ay igo-igo ang presyo. Pero sa diha nga taguan la tipigan nila pag abot na karon pagsaka nas presyo nga magkanihit ng bugas usa pay pagawas, mahal ng kilos bugas. O una na nga sistema. Ang pangutana sa una, ang kilo pilang kilo sa unas bugas. Brato ang kilo bugas, dekada 60, 70, 80, 90. Pero karon, grabing pagsulbong sa bugas. Ingon ana nga sistema. Mo nang giingon nga kana nga mga sistema brato pang bugas sa una, nag-anam og saka. Ngano nga naingon ana sistema? Nagnunot sa dagan sa mga katuigan. Nagnunot sa dagan sa edad sa kalibutan. Diin ang sistema mupadulong kita sa kalisdanan. Kanang giingon ni apostol nga si Pablo, muabot sa kaulahi ang mga panahon, ang mga kaulahi mga adlaw, ang panahong malisod og kanang panahong malisod, muna giingon, manggawas na pagsakas presyo, na manggana balita, pilang kilo sa isda, pilang kilo sa lamas, pilang kilo sa bugas, doon na dayo tigbalita, ingon ana nga sistema, munang presyo karon. Gamon ito na, mabati na to na sa mga radio station, ingon ana nga sistema. Nganong naingon ana sistema, o gisulat na. Doon na dayo yung mga duguon po nga mga panghitabo. Ingon ana nga sistema. Ibalita gyapon. O, gisulat gyapon. Mangutahan na ta. Nganong nabati taman ni? Nganong naaman ni? Okay naaman. Gisultis Biblia. Kini mang atong mabating balita. Gisulat na po nas Biblia. Gisulat po. Unsay prueba ni anak Bradyan. Nga doon mga balita. Nga manghitabo. Magabii ka man. O maadlaw ka man sa matagutlo. Muhitabo. Ang mga dili angay mahitabo. O ang mga tao na askalisang sa ilang mabati nga mga balita. Ay prueba ni ana. Ang prueba ni ana Brad Makarayo. Ato ra masahan diri sa Isaias kapitulo 28 bersikulo 19. Sa mosubsob nga kini moagi, kini mao'y mukuha kaninyo kay sa buntag-buntag kini moagi sa adlaw ug sa gabii. Ug walay bisan unsa gawas ang kalisang sa pagsabot sa balita. Mo naas kalisang mo na gibasa ni Bradyan nga ang pruibas gisulti namo naas Biblia gibasa niya Isaias 28 bersikulo 19. Dunay mga masubsob nga moagi sa gabi o sa adlaw sa matagutlo og walay bisan unsa gawas nga kita malisang sa balita. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa matagawas sa balita sa telebisyon og sa radio station. Kana nga nung nahitabo, tungod kay mauna ang nakasulat o gilatid sa Biblia, nga kana nagakahitabo ingon ana nga sistema. Katong mga naa sa unang kapanahunan, katong lulo sa atong lolo, bisan pa ang lulo na to, wala to makasapon sa presyo nga samas atong nasinatian karon grabe kataas. Munay prangka nga pagkaistorya. Nganong wa sila kasapon? Tungod kay nag-anam-anam pagkal pitos ang panahon. Nagkaanam og kalisod ang panahon. Din kita muatubang sa kaulahian diin doon nagay pinakabugat nga rason. Nganong ang mga ministro sa PBCN gidala kanunay sa irining mga nining bahina sa pagpasabot nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ngano nga among gipasabot kana? Tungod kay ang mga kalisod nga naa diha bisan pas dinagko na kana sa ato man na nga sulod sa sa nasod nga Pilipinas. Pero maghisgot na ta og internasyonal, maghisgot na ta og mga panghitabo dili kay sa Pilipinas lang kundi sa gawa sa nasod. Mahidungog na day natong makagutmanan na ang mga kalisdanan malinog ka man og magubat ka man, nasod batok nasod, gisulat na pero matod pas atong Ginoong Kristo. Sinugdanan lang na sa mga kasakitan nga masinatian nato diris kalibutan nga unsa malaking kapighatian. Kana mao ang atong atubangon. Dakong kalisdanan, dakong kasakitan. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd nga dunay mga panghitabo nga kalisdanan ug sinugdanan lang na sa kasakitan. Unsay prueba? Ani ang prueba Brad Makarayo? Basahan to nakasulat diri sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 6 lapos na ngadto sa 8. Yung sa pagpayag. Ug makadungog kamo mga gubat ug mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat, pagbantay kamo nga dili kamo makuyuan.
kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan kay managubat ang nasod batok nasod ug ang gingharian batok sa gingharian ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalain-laing mga dapit kining tanan mao lamang sinugdanan sa mga kasakit. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, munay giingon nga duna di ay kasakitan nga moabot. Sinugdanan, linog. Mo nang mo search ka gani sa Facebook, makita o sa YouTube, makita nimo bisag asa ka mo lantaw nga mga lindol, mga nasod. Earthquake, ingon ana nga sistema. Makita nimo nga dunay mga linog bisan pa sa tsunami, bisan paggubat sa nasod batok nasod. Halimbawa, ang Ukraine o ang Russia, o na, hantod karon binakbakay sila. Ingon ana nga sistema. Wala pay lunga ang digmaan nga nahitabo dito sa Ukraine o sa Russia. Ingon ana nga sistema. Kana gipanagna na munay nakasulat sa balang kasulatan. Pero kana pasiuna lamang na. Do na pagyoy dakong kalisdanan nga moabot kanang mga pagsakas presyo ay minor kay na. Kanang mga makita nato nga nagakahitabo sa mga dugong panghitabo ay dili pa kana kayo gyud nga mao gina ang pinaka kuyaw kun dili do na gyud pinakakuyaw nga gisulti na sa atong Ginoong Hesukristo unsay prueba ni ana sa Biblia, Brajigi. Ang prueba niya na Brad Makaraya to lang basahon ang Mateo kapitulo 24 bersikulo 21. Kay unya maabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon ug dili na gayud mahitabo pa. Busa duna di ay dakong kasakitan nga moabot nga wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Kinsa nay nagsulti ang atong Ginoong Kristo. Ang gisulti sa mga propeta, ang gisulti sa mga apostoles sama ni Pablo, nagpasidaan siya nga dunay moabot nga kaulahi ang mga adlaw, malisod nga panahon. Unya naa day mga duguon nga mga panghitabo nakasul. Wala pa moabot ang panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Pero unsay gisulti sa nakasulat sa balaang kasulatan? Pag ang ato ng Ginoong Hesukristo mao'y nagpadayag, moabot ang dakong kasakitan ngang ingon wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Mao ni atong tutukan. Pag abot ni ining panahona, mao ni giingon nganong naingon ani nga sistema tungod kay nagkaanam nata og padulong ni anang dakong kasakitan og kanang dakong kasakitan ang pag-abot ni ana sama ni adtong dakong kasakitan panahon sa lunop diin ang mga tao dili tanan nga naluwas kun dili ang sila lamang nga nakasulod sa arka unsay prueba ni ana Brad Rumi. Ang prueba ni ana Brad Makarayo atong basahon ini siya nakasulat sa Mateo sa iyang kapitulo 24 bersikulo 36 hangtod sa 39. Apan may tungod sa maong adlaw o takna walay usa nga nasayod bisan pa ang mga manulunda. Sa langit bisan pa ang anak gawas samahan lamang. Maingon sa kaniadto sa mga adlaw ni Noe mao man usab unya ang pag-abot sa anak sa tao kay maingon ni adtong mga adlaw sa wala pa ang lunok, sila na nagpangaon o na nag-inom, na nagpangasawa o na nagpamana hangtod sa adlaw. Sa pagsulod ni Noe sa arka, o sila. Walay kasayuran ni ini hangtod sa pag-abot sa lunop o gianod silang tanan, maingon man usab niini ang pag-abot unya sa anak sa tao. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan duna nay nahitabo una. Unsa man tong nahitabo sa una? Panahon ni Noe. Panahon diha gipalunupan sa Dios ang kalibutan silaran ni Noe nga nakasulod sa arka mo'y naluwas sa gi-record sa Biblia kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Pero luyo ni atong tanan do na pagyoy pinakadako nga kasakitan nga moabot. Wala pa mahitabo. Tanawa, asa may una? Ang atong Ginoong Kristo nga nagsulti ana o ang panahon ni Noe? Diin gipalunupan ang kalibutan. Dugay ng panahon. Naitabo ang lunop usa mitunga ang atong Ginoong Kristo sa kalibutan kauban sa mga apostoles. Nagsulti siya nga sama sa panahon ni Noe. Gikuan ang gibuhat sa mga tao na nagpangasawa, na nag-inom, na nagpamana sila. Kining inom kanang pagkaon
unsa may gibawal sa Dios gikao na sa mga tao sa panahon ni Noe. Unsa may gidili nga mga ilimnon giinom na sa mga tao sa unang panahon. Ngano tungod kay sa ilang pagtuo okay kayo ang kalibutan. Okay ning gipuy-an nato. Naalatay ikapalit sa ilimnon og pagkaon sa paggibawal ni sa Dios. Dios nay bahala nato. Aha. Akuray manubag ani. Aha. Tanawa, pag-abot sa tukmang panahon, gikonsiderahan ang tubag wala. Kay ngano man gawas nga sila nagpatuyang. Wala mo to nga ang kaluwasan ni atong panahon na arka. Dawbe karon kay nahitabo naman na. Dabe pagkahitabo unsay gisulti ni Kristo. Do na pagyoy dakong kasakitan nga ang ingon wala pa nahitabo sa tibuok kalibutan di na pud ay nalunop. Ngano? Kung lunop pa na ay nahitabo di sa ato pasama. O mo na ni siya. Lunop gyapon, mabalik. Pero kay dili man wala pa nahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan kining dakong kasakitan. Munay bantayanan sa mga tao karon. Kung sinuwi nagwali, diya sa nakasulat sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 5, nga sinuwi nagwali og sa naa sa nakasulat sa Biblia, naapod mabasa sa nakasulat sa unang Pedro 2:20 og sa ikaduhang Pedro Kapitulo 2 bersikulo 5 nagwali sinuwi kana ang atong sa kasaysayan nga atong gipang summarize karon pero sa pagwali ni Noe nituob ang mga tao uban wala niini pong panahona karon kanang gipasidaan sa atong Ginoong Kristo dunay dakong kasakitan kana maoy pangandamanan. Dihang dapita walay lunga ang mga ministro sa PBCM sa pagpadayag sa iri aron ang tao makatagad og unsa ang kasiguruhan og unsa ang angay buhaton sa tao og kaplagon sa tao. Nining panahon na karon aron makalingkawas ta pag-abot ni anang dakong kasakitan kana ang tinuod nga pagkaistorya. Ha? Prangka nga pagkaistorya. Kana ang atong susihon sa nakasulat sa Biblia. Brad Jan niya ay pangutana. Kung moabot man ang dakong kasakitan, unsa ang tinguha sa Dios, Brad Jan? Nagtinguha ba siya nga ang mga tao maluwas pag-abot ng dakong kasakitan o walay tinguha ang Dios nga ang tanang mga tao maluwas? Unsa gid ay ang tinuod nga tinguha sa Dios? Nagtinguha ba ang Dios nga maluwas ang mga tao, Brad Jan? Nagtinguha gid ka na, Brad Makarayo. Unsay prueba mo? Ug ang prueba niya na ato ra masahod diri sa unang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 3 o 4. Kini maoy maayo o paghimutan sa pananaw sa Dios nga atong manluluwas. Nga managtinguha nga ang tanang mga tao magaluwas unta o managkakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Kana, mo'y atong nabasa, nagtinguha ang Dios nga ang tanang mga tao maluwas unta ug managpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Nganong nangunta si Apostol Pablo? Nagtinguha ang Dios nga ang tanang mga tao mga luwas unta. Nganong gibutangan og unta? Tungod kay duna gyud pwede maluwas. Ingon ana nga sistema. Unya, kinsa man tong naa diha nga gitinguha sa Dios nga maluwas, unsa pa gitinguhaon? Gitinguha sa Dios nga buhaton sa tao, kabuton sa tao ang kamatuoran. Ha? Kana mo'y atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kung moabot man ang dakong kasakitan, sa plano sa Dios nga maluwas, nagkanya-kanya man ang mga tao nining atong panahon karon. Iya man ta og pagtuo. Ngano, nalatid man sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights Article 3, Section 4, Section 5, doon na tayo freedom of speech, doon na tayo freedom of religion. Doon na libertad ang tao sa pagpili asa ka nga relihiyon. Ingon ana nga sistema. Pero sa side sa PBCM, pag kami pangutanon, kung magisgotag kasiguruhan, pag abot sa dakong kasakitan, 100%, kami sa amua, among ipadayag, nga naa sa Espiritu Santo. Nga naman, tungod kay sa Biblia, ang amahan ug ang anak, naghiusa na sila diya sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana, Brad Israel? Niyang puriba na Brad Makaraya itong basahon rin sa Biblia sa Kristohan o Katilingban sa Mateo, siyang Kapitulo 6, siyang putnot, gingon sa pagpahayag sa balaang kasulatan. Buot mohatag ang amahan siyang kabalaan o kalipay sa iyang mga anak, ug buot siyang bugkos nato sa iyang ngalan aron mayusa taniya sa mga amahan ug anak na hiusa sa Espiritu Santo. Busa, mao na ang prueba nga kung kita niingon tag 100%, pagpangutan-on ta bahin sa kaluwasan. Ang among pagpangalaga, ng standa mo sa pagpamatod sa Espiritu Santo, na,
na ana ang prinsipyo sa Dios nga nagkayusa ang Amahan ug ang Anak diya sa Espiritu Santo. Busa kun ang Dios nagtinguha ang tanang mga tao maluwas, pag ang Anak ug ang Amahan maoy nagtinguha sa kaluwasan naa diha sa Espiritu Santo ngano nagkayusa man sila sa Espiritu Santo. Ngani Brad Romy, unsay gisulti Brad Romy, Brad Jiggy, tan-aw na to Brad Jiggy, pabor nimo ang Biblia. Tan-awon ta sa balang kasulatan. Unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo, mukuha tag sampol. Pruibahan na to ba? Ha? Sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo bahin sa Espiritu Santo, Brad Jiggy? Nagsulti ba si Kristo bahin sa Espiritu Santo o wala? Nagsulti gyud kana Brad Makarayo og ato nang prubahan diri sa ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ug 26. Excuse me. Kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kun magagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan, puli ka nako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magapahinomdom kaninyo sa tanang nga akong giingon kaninyo. Ubusa sa nakasulat sa Biblia tin-aw nga ang Espiritu Santo puli sa atong Ginoong Kristo. Kinsay nagsulti ang atong Ginoong Kristo, Bradyan. Nag-ingon ta kaganiha, Bradyan. Pag kita'y pangutan-on, 100%. Ang atong isulti bahin sa kasiguruhan diya sa Espiritu Santo. Kung magisgot ang kaluwasan, kay ang tinguha sa Dios sa gibasa mo kaganiha, ikaw akong pangutan-on Bradyan, kay ikaw may nagbasa sa nakasulat sa unang Timoteo 2:3 hangtod sa bersikulo 4 nga ang tinguha sa Dios matod pa ni Pablo ang tinguha niya maluwas ang tanang mga tao. Kung maghisgot ang kaluwasan, kung nag-ingon man ta makapaniguro ta sa diya sa Espiritu Santo, kay sa gibasa ganiha naghiusa ang Amahan ug ang Anak diya sa Espiritu Santo. Litra por litra bagyod Bradyan mabasa nga ang Espiritu Santo manluluwas. Litra por litra gid kana Brad Makarayo. Ug ang prueba niya nato ra basahan diri sa The Passion Translation, John chapter 14 verse 15 to 17. Loving me empower you to obey my command, and I will ask the Father, and he will give you another Savior, the Holy Spirit of truth, who will be to you a friend just like me, and he will never leave you. The world will not receive him because they can't see him or know him. But you know him intimately because he remains with you and will live inside you. Kung sa ato pa sa Cebuano nga paghubad Brad Makarayo, ang paghigugma kanako nagahatag kaninyo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo. Ug ako mangayo sa Amahan, ug siya magahatag kaninyo og laing mangluluwas ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Bisag diha lang ta Bradyan, unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo ang Espiritu Santo unsa? Manluluwas gid kana Brad Makarayo. Mo nang among giingon na 100%. Pag kami pangutan-on, makasiguro. Mga ministros BBCM. Muna giingon pag kami brother, ha? O kapatid, unsa may ikasulti ninyo? Makapamatuod ba mo ang Espiritu Santo kung mga lagad kita diha makabaton tag kaluwasan? Ang tubag namo Uban sa pagkamatarong lisod pod, mga lagad taon niya wala pod magtarong iyon ana nga sistema, ha? Pero kung magisguta, kung Espiritu Santo nagkahiusa na ang Amahan ug ang Anak diya sa Espiritu Santo. Unsaon na mo pagpruiba? Di ba nagtingon mi kaganiha? Kung pangutan-on mi bahin sa kasuguruhan, magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan, ang istanda mo sa pagpamatod na sa Espiritu Santo, mapamatud-an ba namo ang tao makabatog kasiguruhan? Mapamatud-an bisa Biblia. Ngano man kinira? Ang tinguha sa Dios ang tanang mga tao maluwas. Gibasa ni Bradyan kaganiha. Gibasa ni Brad Israel kaganiha sa Mateo 6 sa footnote nga naa diya nagkahiusa ang Amahan ug ang Anak sa Espiritu Santo. Maghisgot ang kaluwasan. Si Kristo nag-ingon nga ang Espiritu Santo kapuli niya nga ipadala sa Amahan. Dito sa gibasa ni Bradyan, nangamuyo si Kristo nga dito sa Amahan nagahangyo ug ang Amahan magpadala sa laing manluluwas. Kinsa? Espiritu Santo. Kinsay nagpadala? Ang Amahan. Kinsay nagsaad? Si Kristo. Kung magisgot ta pagpadala, ang Amahan. Nganong gipadala? Para ang tao makabaton og kaluwasan. Ngano tungod kay dunay dakong kasakitan nga mahitabo sa kalibutan, sa di pa na mahitabo nagkahiusa ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo, nga ang Espiritu Santo ipadala diri sa kalibutan ug ang Espiritu Santo manluluwas. Ay lisod pod. Og natural naman na nga doon nagimusupak na to Bradyan, Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Israel, Brad Rome. Pero ibutang sa una-huna, kami ba'y nasupak ninyo ang tubag dili igo lang ming nagbasa sa Biblia. Ang atong Ginoong Kristo mo'y nagpahayag na igo lang po namong gipadayag diha kanindyo.
Diri sa iri, ingon ana nga sistema, magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan, makapaniguro ta diya sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Pero niya ang atong ipangutana, Brad Israel, basin og ato-ato ra na nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo ug ang pagpangalagad diya sa Espiritu Santo nga mapamatud-an nato nga ang Espiritu Santo pag moalagad ka ay makabaton ka og kaluwasan ngano ang Espiritu Santo manluluwas man base sa gibasa nato sa depasyon. Kinsa nagsulti atong Ginoong Kristo, dili kita nga mga ministro sa PBC, dili ang ato executive vice president Reverend Charles Eugenio ang labaw sa mga ministro sa PBC, ang chief minister og sa kauban nga mga ministro og kita tanan nga mga ministro sa PBC. Dili ato nang istorya kang Kristo na sa ato nabasa nga nakasulat sa Biblia. Doon na ba tayo mabasa diya sa Biblia litra por litra na dunay pagpangalaga diya sa Espiritu Santo, Brad Israel? Doon na gid Brad Macarayo, dili gini ato-ato. Doon na butoy mabasa gyud Brad Macarayo. Ay basin og imo-imor ng baba mahulog og private interpretation kanang giingog kapitulo dila bersikulo laway. Dili gid Brad Macarayo. Ato nang pamatud-an diri atong basahon diri sa nakasulat sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 giingon. Apan gipahigawas na kita gikan sa kasuguan mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinlat o kalagdaan. Dunay pag mga mag-alagad diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu kung unsa kining espiritu nga diha tay pagbag-o sa pagpangalagad diri sa ampulong sa Dios mao ra gyapong sitas gitin-aw kana nga diha ta ipag-alagad sa Espiritu Santo. Ni ang prueba. Apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan. Nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa bag-ong pagkinabuhi sa pagpangalagad sa pagsunod nato diya sa Espiritu Santo. Makapamatuod ba mi? Nga kami nangalagad sa Espiritu Santo, muna giingon makapamatuod mi. Dili pod mi magmudala sa ire nga magpamatuod mi lisod pod magpakaulaw mi. O niya magkauban ako Brad Israel, Brad Rome, Brad Jan, Brad Lloyd, Brad Jiggy. Oh, kami magpamatuod mi nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo unya bisag pangitaon ng Biblia gikas Henesis paingos pinadayag wa day mabasa nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo. Di gibasa ta og naa ba? Muna giingon nato mabasa ba nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo? Mabasa. Og ang Espiritu Santo manluluwas og nangalagad ka sa Espiritu Santo. Nagumikan kay Espiritu Santo manluluwas ay kung igna ang nangalagad sa Espiritu Santo dili luwason pagabot sa panahon. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balang kasulatan unsaon taman nga mao maginagilatin sa Biblia di amo pong gidala sa ere. Ngano man pagabot sa tugmang panahon kana nasayod mi nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo dili namo iwali sa ere. Dili namo ipahibalo ngadto sa mga tao. Pagabot sa panahon kami paninglan. Yun na nga sistema. Kinsa pa man day mo dala, mo pamatuod nga Espiritu Santo manluluwas ug ang Espiritu Santo dunay pagpangalagad sa mga tao diya sa Espiritu Santo. Muna nga dili na kaguluan. Ang paningkamutan lang sa tao nga nakapangalagad ka sa Espiritu Santo, unsa pa kanang gitawag sa balaang kasulatan. Nga magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Mahitabo man ang kalisdanan o mahitabo o moabot ang dakong kasakitan kay mopadulong man gyud ta diha. Kay ang mga sayon ug ilhanan nagkahitabo na mopadulong gitas dakong kasakitan. Pag abot ni ana ay kung nangalagad ka sa Espiritu Santo, simpre ikaw nga nangalagad sa Espiritu Santo, ang Espiritu Santo, gisulti na sa atong Ginoong Kristo nga manluluwas. Bahala na ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo nga muluwas sa nangalagad sa Espiritu Santo. Basta, kung doon ay mga tao nga nangalagad sa Espiritu Santo, kana kabubuton ni Kristo o kabubuton sa Amahan. Kaya kung dili pa kabubuton, di na lang ipadala sa Amahan ang Espiritu Santo diri sa kalibutan. O di na lang isulti ni Kristo nga doon na pay laing manluluwas. Manluluwas naman ang Amahan, manluluwas ng Anak. Pero nganong ipadayag pa man ni Kristo? Nga doon na pailaing manluluwas. Kinsa? Ang Espiritu Santo ka na ang atong nabasa sa Biblia. Kinsa pamanday mo pamatuod na. O wala ang mga ministro sa PBCM. Ha? Ingon ana nga sistema. Muabot ang dakong kasakitan. Kung nangalagad ka sa Espiritu Santo, naapoy pag-ampo diya sa Espiritu Santo. Pero basig mo ingon, inyo raman na, doon na ba na pag-ampo diya sa Espiritu Santo? Aproibahan ta, Brad Lloyd. Makapamatuod ba ta? Doon na ba tayo mabasa sa Biblia nga doon ay pagpangalagad o doon ay pag-ampo diya sa Espiritu Santo? Aduna yun, Brad Macarayo, makapruiba gid kita ana. Ani atong basahon nakasulat diri sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20. Gingon kana,
Apan kamo mga hinugugma, kinahanglan mo nagtubo diha sa inyong balaan o yamot nga tinuhan. Pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. O kana ato nabasa sa Biblia dunay pag-ampo sa Espiritu Santo, moabot man dakong kasakitan. Laumi nga ang imong pagpangalagad nangalagad ka sa gisulti sa atong Hesukristo nga manluluwas. Moabot man ang dakong kasakitan, diha ka nangalagad sa Espiritu Santo. Ang gialagaran mo, diha ka mga muyo. Aron luwason ka pag-abot ni anang dakong kasakitan. Kana ang kanunay namo nga gipadayag diha sa ere naaman na sa tawag dawato nilang sa dili. Daan pa man ang daghang mga pagbalibad sa unang panahon sa giwali gitanyag kaluwasan. Daghan gani ang wala gani makasulod sa arka, gumikan man sa hinungdan nga wala nila duwata ang gitanyag sa Dios nga arka niya atong panahon. So sa among pagpamatuod karon dala namo sa ere nga gipadadaan ang kalibutan ug manluluwas kinsay nagsulti ang atong Ginoong Hesukristo. Amo na giingon igo nami nga nagpadayag niya na pag mudawat mo maayo pag dili okay ra gyapon. Wala may nawala niya ng tanan. Naaman tay freedom. Ingon ana nga sistema. Freedom po namo nga niya po ni nagpadayag mi sa ere. Ingon ana nga sistema. Way pug sanay. Ingon ana nga sistema. Oh, nakaron dinhi na ta. Anhin na ta, maghisgot na ta dire. Brad Jige, litra por litra ba mabasa, Brad Jige? Nga doon nagyoy, mga tao nga luwason, pag-abot sa panahon, pinaagi sa Espiritu Santo na aba, Brad Jige. Naagyod ka na, Brad Makarayog. Ato lang basahon ang mga taga-Efeso, Kapitulo 4, versikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Ug sa atong nabasa sa King James Version gitawag siya og gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Ug kung ato pa nang basahon sa Biblia ang Katoliko, gitawag na siya og garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Ug ato lang basahon ang Biblia ang Katoliko, Brad Macarayo, sa maura gihapon nga sita sa Efeso Kapitulo 4 versikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsuba ang Espiritu Santo sa Dios kay ang Espiritu Santo mao ang patik sa Dios diha sa kaninyo nga ilhanan nga kamo iya na o garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. O bosa, dunay mabasa litra por litra kung ang Espiritu Santo man luluwas man, doon na po'y gitimbrihan nga mga tao, gitimbrihan sa Dios. Unsang timbriha? Timbre sa Espiritu Santo alang sa katubsanan o kaluwasan sa tao. Muna'y atong nangabasa. Munang gingon namo 100% nga ang pagpamatuod namo bahin sa Espiritu Santo nagdala og kaluwasan sa tao. Ngano man, tuon kay ang Espiritu Santo gipadala sa Amahan og gisultis atong Hesukristo og si Kristo nag-ingon nga manluluwas na muabot man ang dakong kasakitan may Espiritu Santo pong gipadala. Doon na po dayoy timbre sa Dios alang sa kaluwasan. Unsang timbre ha? Timbre sa Espiritu Santo kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia alang sa kaluwasan. Og sa unsang paagi, Brad Rome, nga matimbrihan ang tao sa timbre sa Espiritu Santo alang sa katubsanan o sa kaluwasan. Sa unsang paagi nga tao matimbrihan. Pinagi sa mayong balita, Brad Macarayo. Gato lang basahon din sa Efeso sa iyang Kapitulo 1, versikulo 13. Pinagi kaniya kamuusab sa kadungog ninyo sa matuod nga pulong. Sa mayong balita, may tungod sa pagluwas kaninyo o sa nagpanahon na kamo kaniya, gikatimbrihan kamo nga ang gitimbre, mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon dinhi na ta. Unsang matanga sa maayong balita, Brad Lloyd, nga pinaagi ni ana ang tao matimbrihan alang sa kaluwasan timbre sa Espiritu Santo. Wali ka na nga Espiritu Santo, Brad Macarayo. Ano ang prueba? Basahan na ito nakasulat dahil sa 1 Pedro Kapitulo 1, versikulo 12. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo nga nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo, pinaagi sa mga tawo nga nagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nga ngandoy sa pagsudong. So ikaw ulaw, Brad Macarayo, ang katumanan niini kita mga ministro sa PBC uban sa atong head Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ug sa kaubang mga misyonaryo ug mga misyonaryo. Oh, mao na niya sistema. So kami ang katumanan walay ko kaulaw ana. Bradjan pangutan-on ta ka. Ha? Ang atong pag-angkon nga kita mga alagad sa Dios nga Espiritu Santo ikaulaw ba nimo dili? Dili gid ka na, Brad Macarayo. Tungod kay maumay nabasa nga dunay mga tawo nga himong kasangkapanon basin ang uban. Brad Lloyd, ikaw ko pangutan-on, ikaulaw ba nimo ang pag-angkon nga ang Espiritu Santo kita ang katumanan sa mga tawo nga nangalagad sa Espiritu Santo? Dili gid kana, Brad Macarayo. Ikaw, Brad JG? Dili gyud kana, Brad Macarayo. Basin naritas ka ubang ministro, ikaw Brad Israel. Dili gyapon Brad Macarayo. Ikaw Brad Rome.
Ikaulaw ba mo ang pag-angkon kitang katumanan sa nagwalis si Santo? Oh. O mao na nga kami walay ko kaulaw nga kanamo kana natuman tungod kay kana kami manggin mo ay nagwalis sa Espiritu Santo. Kung kami nagwalis sa Espiritu Santo, giwali na mo ang kasiguruhan sa tao sa unsang paagi, paningkamutan lang sa tao. Nga matimbrihan ka sa timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Pag abot sa panahon, lauman nimo ang Espiritu Santo ang gialagaran mo. Diha ka nagampo, diha ka nagalagad. Ang gialagaran mo manluluwas nga gikaiusahan sa amahan nga ipadala sa kalibutan aron nga ang tao makabaton og timbre aron ang tao maluwas pag-abot sa dakong kasakitan. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Sukad pa ni atong dekada sa 60, 1967. Hangtod karon walay puas ug walay lunga ang mga ministro sa PBC, walay hunong sa pagpamatuod. Sa binalay-balay ka man, magpadoktrina man, og pangutan Bible sharing man ingon ana nga sistema og do na may mga pagkonsulta og do na may pakisayran sa mga dili pa mga nahibalos doktrina sa PBCM, kami mo entertain sa pagdoktrina ingon ana nga sistema. Kung dire sa ere mo nay giingon gidala namo na kanunay sa programa mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Sa pamasin nga malamdagan ang una-una sa tao nga sa dili pa mo abot ang dakong kasakitan, naa ka sa timbre sa Espiritu Santo. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pag-abot ni anang dakong kasakitan, mao nay giingon, dili lalim ang mahitabo niya na. Ngani sa tingwa sa Dios sa gibasa ni Bradjan kaganiha, jutay giingos pagpahayag, gitingwa sa Dios nga ang tanang mga tao maluwas, pero luyuan ang tinguha sa Dios nga ang tanang mga tao maluwas. Ha? Tanan gid ha? Tanan gid kuno ingos Pablo, pero giingon mga luwas unta. Nganog nangunta si Apostol Pablo tungod kay duna poy dili gyud maluwas nga mga tao. Pag-abot ni anang dakong kasakitan, nga kanang dakong kasakitan, mao kana ang tunglo nga mao'y musunog sa yuta og muhimong walay sulod og malaglag ang mga taong nagkasala, jutay lang ang nahibilin. Katong unsa giingon ni Pablo nga gibasa ni Brad Jan kaganiha, nagtinguha ang Dios nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug managpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Kamatuoran kinsa gibasa ni Brad Jan kaganiya sa John chapter 14 verse 15 to 17. Ang Espiritu Santo gitawag og espiritu sa hunto sa kamatuoran nga manluluwas diha sa dapasyon nga translisyon. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Tinaw sa atong nabasa, muabot ang dakong kasakitan nga mao kanang tunglo nga musunog sa yuta. Jutay lang ang mahibilin. Nabay prueba niya na Brad Jan? Aniya gud Brad Makarayo. Ug ang prueba niya na ato ra masahon diri sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3 kama 6. Ang yuta pagaymuon nga walay sulod gayod ug pagalaglagon gayod kay si Yuba mao'y nagasulti ni ining pulunga. Tungod niini ang tunglo mo ay naglamoy sa yuta ug sila na nagpuyo sulod niya na hingkaplagan nga sad-an. Busa ang mga pumuluyo sa yuta na nangasunog ug diutay lamang ang nahibilin. Busa mo na prueba diutay lang ang nahibilin sa gibasa ni Brad Jan kaganiya. Tanang tao maluwas, pero sa atong nabasa diutay lang. Sa atong nabasa ang nakakabuot lang sa kamatuoran. Asa sa Espiritu Santo. Kana mo'y atong nabasa sa Biblia. Unsa ba ni tunglo nga musunog sa yuta, Brad Lloyd, nga muhimong walay sulod sa yuta? Ikapilang tunglo? Katulo ka ng tunglo, Brad Makarayo. Ani ang prueba atong basahon ang unang hubad sa King James Version, nga ang pinadayag, ginatawag og bugna kung Santiago, ginatawag og Jacobo. Arita sa bugna kapitulo 11, versikulo 14. Miagi na ang ikaduwa nga tunglo, aniya karon ang ikatulong nga tunglo, maabot sa madali. Busa ikatulong tunglo day. Unsa nang ikatulong tunglo nga musunog sa yuta, Brad Rome? Ato lang basahon Brad Makarayo. Kusog ka na sa gubat. Ato lang pagbasahon din sa Isaiah sa iyang kapitulo 42, versikulo 25. Tungod nini yang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilaog kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod ug kini nakasunog kaniya apan kini wala niya butang sa iyang kasingkasing. Busa kusog din sa gubat. Ikatulong gubat di ay ang tunglo nga musunog sa yuta. Ikatulong gubat ang atong palaaboton kanang giingon sa atong Ginoong Kristo, dakong kasakitan. Pag abot sa katulong gubat sa kalibutan, ang kasiguruhan sa tao diha ra gyud.
sa Espiritu Santo. Ngano tungod kay dunay giingon sa balaang kasulatan sa una arka man panahon sa lunop karon Brad karon sa balaang kasulatan Brad Jigi. Atong lantawon Brad Jigi. Sa una arka man karon unsa na Brad Jigi ang kaluwasan karon nining panahon na karon. Unang mukha na ang kagahom sa espada, Brad Makarayo. Ato lang basahon ang Hub Kapitulo 5, versikulo 20. Sa tingguto magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa mao na nga ang kaluwasan karon sa una arka karon kanang gingon na kagahom sa espada. Unsa ang kagahom sa espada? Unsa nang espada nga pinaagi ni anang espada? Maluwas ang tao, Brad Gisril. Gutom ka man, kamatay ka man o gubat ka man. Mao ka ng pulong sa Dios Brad Makarayo. Ay kinsa ang mutudlo ni ana, Brad Gisril? Mao ang Espiritu Santo Brad Makarayo. Niyang prueba ni ana sa nakasulat sa Episo pero atong basahon nga Biblia ang pulong sa Dios sa Episo kapitulo 6 bersikulo 17 giingon, "Ug gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kalwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo nga ikasukol batok sa mga kaaway." Busa, pulong di ay sa Dios ang gipakasamag espada nga sa pulong sa Dios maluwas ang tao kang pulong sa Dios Hebreanon 4:12 gamhanan. Busa sa gahom sa pulong sa Dios luwason ang tao pag abot si katulong gubat sa kalibutan. Dili arka sa una arka panahon sa lunop karon pulong nining ikatulong gubat sa kalibutan. Kinsay mo tudlo? Ang Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia unsang Espiritu Santo manluluwa sa iyang pulong nga iyang itudlo munay giingon laumi nga Espiritu Santo maoy muluwas kanimo kung ikaw nangalagad sa Espiritu Santo. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan wala naman kami oras. Among gipanghinaot nga inyo nasabtan ang mga kamaturan nga among gipadayag kadinyo. Sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan kamo. Maka hunahuna na sa among gipamatuod o inyo nabati dinhi sa iring among gipadayag diha kadinyo. Sa ngalan na lang sa among balaang magtutudlo Divine Master Tomas yung Senior og ingon mga sab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kininyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo ug uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Ug kani usab si Brother Lloyd Badera. Kiniusab si Brother Robert Jan Maturan ng Piedad. Kinusab si Brother Romira Macamos. Kiniusab si Brother Gisril Makarayo kami mingon sa samang takna usamang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, mayong gabi ka na.